Leksyon 3. Makasalig ba ka sa Biblia? Ang Biblia daghang saad ug tambag. Tingali, gusto kang mahibalo kung unsay gitudlo niini. Pero basig dili pud ka gustong mutuo dayon. Makasalig ba ka sa mga saad ug tambag ni anang karaan nga basahon? Katuohan ba gyud ang giingon sa Biblia kung sa unsang paagi magmalipayon karon ug sa umaabot? Milyon-milyon ang nagtuo ni ana. Palihog susiha kung makatuo pud ba ka sa Biblia. Punto 1. Tinuod ba ang atong mabasa sa Biblia? Ang Biblia nagingon nga ang mabasa dinhi mao'y tukmang mga pulong sa kamatuoran. Sumala sa gingon sa Ecclesiastes 12:10. Kini naghisgot bahin sa tinuod nga mga hitabo ug tinuod nga mga tawo. Ang Lucas 1:3 nagingon, akong nasusi ang katukma niining tanan gikan sa sinugdan. Mao nga nakahukom ko nga isulat kini kanimo sa hustong pagkahanay, halangdon nga Jubilo. Ang kapitulo 3, 1 ug 2 nagingon, sa ika-15 katuig nga paghari ni Tiberio Cesar, si Poncio Pilato mao ang gobernador sa Judea. Si Herodes ang magmamando sa distrito sa Galilea. Si Felipe nga iyang igsuon mao ang magmamando sa distrito sa Itoria ug sa Traconite. Si Lisanias ang magmamando sa distrito sa Abilinia, ug si Anas ug si Caipas ang mga pangulong saserdote. Niining panahona, nadawat ni Juan nga anak ni Zacarias ang mensahe sa Dios didto sa kamingawan. Daghang historyano ug arkeologo ang nagpamatuod nga sakto ang mga petsa nga gisgutan sa Biblia ug tinuod ang mga tawo, lugar ug hitabo nga gisgutan niini. Punto 2. Nganong makaingon ta nga ang Biblia kasaligan gihapon bisag karaana? Naay daghang impormasyon nga daan ang gisulti sa Biblia sa wala pa kini mahibaloi sa mga tawo. Pananglitan, naghisgot ni og mga topiko bahin sa siyensya. Daghan sa giingon sa Biblia bahin sa maong mga topiko, wala tuuhi sa daghang tawo sa panahon nga gisulat kini. Pero napamatud-an karon sa siyensya nga sakto ang giingon sa Biblia. Kanunay kining kasaligan karon ug hangtod sa hangtod. Sumala sa giingon sa Salmo 111:8. Punto 3. Nganong makasalig ta sa giingon sa Biblia bahin sa umaabot? Ang Biblia naay mga tagna bahin sa mga butang nga wala pa mahimo o mahitabo. Sumala sa giingon sa Isaias 46:10. Ang footnote nagingon, ang tagna mo'y mga mensahe sa Dios bahin sa umaabot nga mga hitabo. Abanti kaayong gitagna niini ang daghang hitabo. Detalyado sab kaayong gisgutan niini ang kahimtang sa kalibutan karon. Niini nga leksyon atong hisgutan ang pipila sa mga tagna sa Biblia. Mobilib gyud ka sa kasakto niini. Tunig dugang. Sayra kung sa unsang paagi ang siyensya nagpamatuod nga sakto ang giingon sa Biblia. Ug susiha ang pipila ka katingalahang tagna sa Biblia. Punto 4. Ang siyensya o Biblia wala magkasumpaki. Sa karaang panahon, daghan ang nagtuo nga ang yuta na ay gipatungan. Paminawa ang audio sa video nga ang yuta nagbitay sa wala. Aron makita ang tanang video, artikulo o audio recording para sa Leksyon 3, ablihi sa jw.org ang publikasyon nga mabuhi ka hangtod sa hangtod. Sa panahon nga gisulat ang Biblia, daghang tao ang nagtuo sa sayop ng mga ideya bahin sa porma sa yuta. Human gisulat ang Biblia, dihay teorya nga ang universo kuno nagikan sa usa ka itlog, ug nga ang yuta nagpatong sa lain-laing mananap. Pero sa mga tuig 1473 BCE, si Moises misulat nga ang yuta walay gibitayan. Ug sa mga tuig 732 BCE, si propetang Isaias misulat nga ang yuta lingin. Ang ilang giingon sukwahin sa gituohan sa kadaghanan niadtong panahon. Pero mga 200 ka tuig human mamatay si Isaias, ang Grigong pilosopo nga si Pythagoras mingon nga ang yuta lingin. O gikan sa pagsulat ni Moises, kapin sa 3,000 ka tuig pa ang milabay, ay madiskubrihin ni Isaac Newton nga ang yuta walay gibitayan. Matikdi ang na-record sa basahon sa Hope, mga 3,500 ka tuig kanhi. Ang Hope 26:7 nagingon, iyang gibuklad ang amihanang kalangitan, ibabaw sa hawang adapit. Iyang gibitay ang yuta sa wala. Nganong makapabilib ang giingon sa Biblia nga ang yuta nagbitay sa wala?
Niadto lang mga katuigan sa 1800 nga nasabtan pag-ayo ang siklo sa tubig o water cycle. Pero matikdi ang giingon sa Biblia, mga 3,500 katuig kani. Ang Hope 36, 27 o 28 nagingon. Iyang ipasaka ang mga tinulo sa tubig, dayon kini mahimong gabon ug ulan. Unya ang mga panganod magpupo niini. Kini muulan nganha sa katawan. Nganong makapabilib ang giingon sa Biblia bahin sa siklo sa tubig? Naligon ba ang imong pagsalig sa Biblia tungod sa mga teksto nga imong gibasa? Ang kapsyon sa hulagway nagingon, ihisgutan sa Biblia ang siklo sa tubig. Punto 5. Ang Biblia nagtagna og importanteng mga hitabo. Ang Isaias 44:27 ngadto sa 45:2 nagingon, ang usa nga nagingon sa laom nga katubigan, mahubas ka, ug pamalhon nako ang tanan nimong kasubaan. Ang usa nga nagingon labot kang siro, siya ang akong magbalantay, ug bugos niyang himuon ang tanan akong kabubuton. Ang usa nga nagingon labot sa Jerusalem, siya pagatukuron pag-usab, ug labot sa templo mapahimutang ang imong pundasyon. Kini ang giingon ni Jehova sa iyang tinihugan, kang siro, kansang tuong kamot akong gigunitan sa pagbukan sa mga nasod sa iyang atubangan, sa pagkuha sa mga hinagibad sa mga hari, sa pagbukas sa duhay palib nga mga pultahan sa iyang atubangan, aron ang mga ganghaan dili masirhan. Mag-una ko nimo ug patago nako ang kabungturan. Dugmo ko nako ang mga pultahan nga tumbaga ug putlo nako ang mga trangka nga putaw. Unsang mga detalye ang itagna sa Biblia 200 katuig una pa mapildi ang Babylonia? Paminawa ang audio sa video nga itagna sa Biblia ang pagkapukan sa Babylonia. Walay tao nga detalyadong makatagna sa umaabot. Pero sa mga tuig 732 BCE, gitagna ni propetang Isaias nga ang gamhanang syudad sa Babylonia pukanon sa taong ginganlag siro. Iyang pahubason ang suba ug musulod siya sa syudad nga wala masirhi ang mga ganghan. Gipamatud-an sa kasaysayan nga natuman ang tanang detalye niini nga tagna. Gitagna sab ni propetang Jeremias nga ang Babylonia mahimo gayud nga tinapok nga mga bato ug dili na gayud pagkapuyan. Bisag ang Babylonia dili daling sulungon, kini nahimo yung tinapok nga mga bato hangtod karon. Ang kasaysayan nagpamatuod nga niadtong 539 BCE napildi ni Haring Ciro sa Persia ug sa iyang kasundaluhan ang syudad sa Babylonia. Ang footnote nagingon, ang BCE nagkahulugang before the Common Era ug ang CE nagkahulugang Common Era. Ilang gipasimang ang suba nga naghatag og proteksyon sa syudad. Nakasulod sila sa syudad agi sa ganghaan o gate nga wala masirati ug ilang nailog ang syudad nga walay nahitabong giyera. Karon, paglabay sa kapig 2,500 katuig, ang Babylonia kunoog na kaayo. Matikdi kung unsay gitagna sa Biblia. Ang Isaias 13:19 ug 20 nagingon, ug ang Babylonia, ang labing mahimayaon sa mga gingharian, ang katahom ug garbo sa mga kalyanhon, mahisama sa Sodoma ug Gomora, dihang gipukan kini sa Dios. Siya dili na gayud pagapuy-an o mahimong puy-anan latas sa tanang kaliwatan. Wala na'y Arabo nga magpatindog sa iyang tulda dito, ug wala na'y mga magbalantay nga magpapahulay sa ilang panon sa kayupan dito. Nganong makaingon ta nga natuman yun ni nga tagna? Ang kapsyon sa hulagway nagingon, ang nagunoog nga Babylonia naa sa Iraq. Punto 6. Gitagna sa Biblia ang mga hitabo karon. Gitawag sa Biblia ang atong panahon ingong katapusang mga adlaw. Ikaduhang Timoteo 3:1. Matikdi kung unsay gitagna sa Biblia bahin niini nga panahon. Ang Mateo 24:6 ug 7 nagingon, makadungog mo mga gubat sa lain-laing dapit, apan ayaw mo kahadlok, kay kining mga butanga kinahanglan mahitabo, apan dili pa kini ang katapusan. Kay ang nasod magkigubat batok sa nasod, ug ang gingharian batok sa gingharian. Ug dunaon niya mga kanihit sa pagkaon ug mga linog sa lain-laing dapit. Unsang dagkong panghitabo ang giingon sa Biblia nga mahitabo sa katapusang mga adlaw? Ang ikaduhang Timoteo 3:1 ngadto sa 5 nagingon, apan hibaloy kini nga sa katapusang mga adlaw moabot ang kuyaw nga mga panahong lisod sa lubangon. Kay ang mga tao unya mahigugmaon sa kaugalingon, mahigugmaon sa kwarta, hambugiro, mapaytason, magsultig daotan batok sa Dios ug sa isig ka tawo, dili masinugtanon sa ginikanan,
dili mapasalamaton, dili maunungon, walay pagmahal sa isig katao, dili ikasabot, tigbutang-butang, walay pagpugong sa kaugalingon, bayulente, walay gugma sa pagkamaayo, traidor, gahig-ulo, karbuso kaayo, mahigugmaon sa kalipayan, imbis mahigugmaon sa Dios. Diyos nun tanawon, pero dili Diyos nun og binuhatan. Ug angay kang magpalayo kanila. Unsang kinaiya sa mga tao ang giingon sa Biblia nga makita sa katapusang mga adlaw? Asa ani nga mga kinaiya ang imong nakita? Ang uban moingon, Dili tinuod ang mga istorya sa Biblia. para nimo, unsa ang pinakalig-on nga pamatuod nga kasaligan ang Biblia? Sumaryo. Ang kasaysayan, siyensya ug mga tagna nagpakita nga makasalig ka sa Biblia. Review. Tinuod ba ang atong mabasa sa Biblia? Unsay gihisgutan sa Biblia nga uyon sa siyensya? Nagtuo ba ka nga ang Biblia nagtagna bahin sa umaabot? Nganong kanay imong gituuhan? Sulay kini. Aron muligon ang imong pagsalig sa Biblia, basaha ang usa sa mga artikulo o tan-awa ang video nga naa sa susiha nga seksyon. Pagtakdag laing mga tumong. Susiha. Naabay giingon ang Biblia nga napamatud-an sa siyensya nga sayop. Basaha ang web article nga nagkauyon ba ang siyensya ug ang Biblia? Unsay giingon sa Biblia bahin sa katapusang mga adlaw? Basaha ang unom katagna nga imong nakitang natuman diha sa Ang Bantayan ng Tore, Mayo 1, 2011. Sayra kung sa unsang paagi natuman ang mga tagna sa Biblia bahin sa imperyo sa Gresya. Gisgutan sab sa tagna nga ang imperyo ni Alexander mabahin sa upat naging harian. Kahitabo ba gyud ni? Oo. Tanawa ang video nga napaligon sa matagnaong pulong. Sayra kung sa unsang paagi ang mga tagna sa Biblia nakausab sa paglantaw sa usa ka tawo bahin sa Biblia. Basaha ang Para nako walay Dios diha sa Ang Bantayan ng Tore, numero 5, 2017. Katapusan sa leksyon 3. Seksyon 4. Leksyon 48 hangtod 60. Opus. Masayra nimo kung sa unsang paagi magpabilin sa gugma sa Dios.